Hello mga kabayers, nalapot sa dadira po nga customer ko. Dili din balay. Ihap to sa botilya mga kabayers. Dos. Right. Tursi. Tursi. Isang. Usok. 20. 22. 24. 26. 28. 30. 32 lah. Guys, timpa ko lang. Okay na. Lagi kapoy naman siya. Yung mana? Ah, tuloy na. 32 dayo, selamat. Kalabay Oh, ato lah, pikas. Next. Oh, next. Detail. Oh. Eh, wala man. Wala di continue lang. Wala man ako kasi. Mga kabayers, next customer. Yakid. Wala ka malilibuak. Mga buat. Okay, Selamat, Day. Dos. Cuatro. Seis. Ocho. 10. 12. Pilata, oh. 14. 16. 18. Nakadagang gito kung 5 na lata. 20. Isa ng kuan, batilya. 22. 23. Ang lata niya, timbangon na to. Pilata, oh. Ano ba ka ng tag-as? Kali. Oo. Ito pa isa. Ayan na. 23. Apa iso, tipi, pitopit. Taas man. Okay. Okay mga kabayos, mga toke. Nag-video eh. Hello mga kabayers, mga suki. Grabe sa bida. Okay, next video. Mga kabayers, mga suki.